Ginagsa sa mga mihabol sa ulahing adlaw sa voter registration ni atong Sabado ang mga satellite office ug buhatan sa COMELEC sa Davao City. Gani sa kadaghan sa mga nagparehistro, dunay satellite office nga alas 5 pa lang sa kadlawon nag-cut off na. Ani ang report ni Kent Abrigana. Gidagsa sa mga magparehistro sa Barangay ug Sangguniang Kabataan elections ang mga satellite offices ug buhatan sa COMELEC sa Davao City sa ulihing adlaw sa voter registration ni adtong Sabado. Sa COMELEC Field Office sa Magsaysay Park kung asan nagparehistro ang mga taga 3rd District, nagdasok ang mga buot magparehistro. Gani dunay nangalipong, samtang ang uban sa sagbutan na milingkod. Gani kining si Mary ug mga kaubanan sa yumilinya aron magparehistro. O para makasayo og linya god kay daghan man god. Unya karon ag cater daw nila kay 1,000 naman. Murag paunahay lang ba. Apan alas 10 pa lang sa buntag, giundang na sa COMELEC ang pagdawat sa mga magparehistro. Busa dismayado ang first-time voter nga si Bernard. Ang personal ang among gipamasahe para lang makaabot mi dinhi. Tapos kung mahitabog gyud ni siya nga dili mi maapil karon. So basig mahitabo nga magboycott mi sir. Matod sa COMELEC, milapas na sa daily target ang ihap sa mga magparehistro. Ang original namin ay more than 1,000 talaga. Pero now, hubos na yung nilabas naming 1,200. Samtang, sa Yusab nag-cut off ang ubang satellite registration site sa duha ka mall sa Dakbayan. Alas 7:30 pa lang sa buntag, nag-cut off na alang sa mga magparehistro sa District 1. Ug alas 5 pa lang sa Kadlawon, nag-cut off na sa ikaduhang distrito. Busa hangyo sa mga naabtan og cut off nga i-extend ang voter registration. Apan wala pa anunsyo ang COMELEC kabahin niini. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.